Life is a gift and a journey. Towards what goal are you journeying this gift of life? Where do you want to spend it? With whom? For what? Whoever you are, wherever you are, God is inviting you to be His special messenger, to bring His word, His love, His joy, His peace to all peoples through the communications media. Kining santos nga misa alang sa masakiton hatod kaninyo sa Paulines, ABS-CBN ug Pope Francis Divine Mercy Communities sa tabang ning musunod: Paulines Cooperators, Ribe de Tablan, Amalia de Leon, Juanito King Foundation, Isidoro and Socorro Canizares, Friends of St. Paul, Villan Lupena, Araw-Araw Halo-Halo, SM Prime Holdings, Muwania Construction, De Los Reyes Optical City, Dr. and Mrs. Eduardo Tan, Tess Macias and Children, BCJ's Food Products and Vilma Store, Shamrock Bakery and Pension House, Carmelite Sisters, Curabel Trading, Sally Marange, Etak Eatery, Lourdes Catering Services, Chito and Grace Galang, Luis Cañete and Company, RC Daisy Golosinda, Melton's Halo-Halo, Bud and Blossoms Flower Shop. Kining santos nga misa atong ihalad alang sa tanang mga masakiton nga karon anaa silang tagsa-tagsa kapanimalay ug katong anao sab sa mga balay tambalanan. Ug ato sab kining ihalad alang niining mosunod nga mga katuyuan. Alang usab sa mga katuyuan sa mga benefactors and sponsors of the Paulines TV Ministry. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He brings to those who trust in His ways. We, the daughters and sons of Him, who built the valleys and plains, praise the wonders our God has done in every heart that sings. Glory and praise to our God, who alone gives light to our days. Many are the blessings He bears to those who trust in His ways. Sa ngalan sa mahal, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Niraot ko nga kining santos nga misa, magdalag panalangin kanatong tanang nga nagsimba dinhi karon, no? Labi pa sa mga igsuon nga nagsimba sa tatasa ka telebisyon nila. No? Unta ang grasya sa Ginoo ning santos nga misa, maghatag niyo kayo sa kisalawas ug sa kalag, kung igsuon nato mga masakiton. Usab hata og kalinaw sa inyong panimalay. Mga igsuon sa Ebanghelyo karon, ang prodigal son, no? Nakaamgo siya ang kasalanan, no? Ningon siya kagulingo, balik ko sa balay sa kong amahan. Kasing-kasing manhulsulon, kita unta sa Diyon. Makasala mo sa ta, makasama kita. Nang kamot na pagbalik sa balay sa tong amahan o back to our Father.
Mingon ta, di ta angay tawgon nga anak sa Dios sa atong amahan, pero mga itag pasahilo. Pero maanda kita pag sa ulog ng Santos kami sa basulang atong mga sala. Kita sa Dios magagagahom sa tanan, pasiluon ng atong mga sala, dadungadtos kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa mga langit. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa karitasan. Ugalait sa iyang mga tao, dinhi sa yuta. Ginoong Diyos, Panginoong Hari, Diyos Amahan, makagagahom sa tanan. Nagasimba ka
magagampo kita. O Dios, magagagahom among magbubuhat o mag-aagak. Himuha nga magalagad kami kanimos tibok namong kasing-kasing. O makadangat kami sa imong pasaylo, di sa mong kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa mong Ginoong Kristo imong anak. Nga buyog hari ubang kanimog sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Gikan sa basahon sa Exodo. Mingon ang Ginoo kang Moises, hala, pagdalig lugsong, kayang imong katawhan nga gipagawas mo sa Ehipto, nagpakaulaw sa ilang kaugalingon. Dali ra silang mitipas sa dalan nga palaktan kuunta kanila. Naghimo sila usa ka nating baka sa tinunaw nga bulawan ug nagsimba niini. Ug naghalad usab sila mga sakripisyo alang niini. Mingon sila, Israel, mao kini ang atong Dios nga nagguha kanato sa Ehipto. Ang Ginoo mingon kang Moises, nasayod ako nga gahig ulo kining mga katawhan. Karon pasagdi ako aron laglagon ko sila sa nagdilaab kong kasuko. Unya himuon ko ikaw ug ang imong kaliwatan nga usa kadakong nasod. Apan si Moises nangaliupo sa Ginoo nga iyang Dios ug mingon, Ginoo, nganong pasilaubon mo man ang imong kasuko batok sa imong katawhan nga gilawas mo gikan sa Ehipto pinaagi sa dako mong gahom. Hinumdumi ang imong alagad nga si Abraham, si Isaac ug si Jacob. Ug ang gisaad mo kanila nga gipanumpaan mo sa imong ngalan. Muingon ka kanila, pasanayon ko ang inyong kaliwat sama kadaghan sa bituon. Ihatag ko sa inyong mga kaliwat kining tanang yuta nga akong gisaad ug mapanag-iya nila kini hangtod sa kahangturan. Busa, wala ipadayon sa Ginoo ang nahuna-hunaan niya nga buhaton ug wala niya pahamtangi ang iyang katawhan sa katalagman. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan. Kaluy ako, Dios, diha sa imong kaayo. Sa kadako sa imong kaluoy, papasang akong kalapasan. Hugasi akong maayo sa akong kasaypanan. Ug linisi ako sa akong kasalanan. Mutindog ako ug muadto sa akong amahan. Usa ka malinis nga kasing-kasing gama dinhi kanako, O Dios. Ug usa ka makanunayong espiritu bag-uha sulod kanako. Ayaw ako isalikway sa imong atubangan. Ug ayaw kuhaagikan kanako ang imong balaang espiritu. Mutindog ako
muadto sa akong amahan. O Ginoo, abli ang akong mga ngabil, ug akong baba magsangyaw sa imong kadayganan. O Dios, ang akong sakripisyo, usa ka espiritu nga mahinulsulon. Usa ka kasing-kasing nga mahinulsulon ug mapaubsanon. O Dios, dili nimo tamayon. Mutindog ako og muadto sa akong amahan. Gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto kang Timoteo. Nagpasalamat ako kang Kristo Jesus nga atong Ginoo nga naghatag kanako kusog alang sa akong buluhaton. Gipasalamatan ko siya kay iya man akong giila nga takos ug gitudlo aron mag-alagad kaniya bisan tuod kaniadto siya akong gipanamastamasan, gilutos ug gibugal-bugalan. Apan naluoy ang Dios kanako kay dili pa man ako magtutuo, wala ako masayod sa akong gibuhat. Ug gibubuan ako sa atong Ginoo sa iyang naghingaping grasya, ug gihatagan ako niya sa pagtuo ug gugma nga naato diha sa pagkahiusa kang Kristo Jesus. Tinuod ang giingon ug angay dawaton ug tuuhan sa hingpit nga mianhi si Kristo Jesus sa kalibutan aron pagluwas sa mga makasasala. Ako ang labing dautan kanila, apan tungod niini gikaluy-an ako sa Dios aron ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus sa iyang pagtratar kanato, ang labing dautan sa mga makasasala. Ingon nga panig-ingnan alang sa tanan nga mutuo kaniya ug makadawat sa kinabuhing dayon. Alang sa hari nga walay katapusan, walay kamatayon ug dili makita, ang bugtong Dios. Kaniya ang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Glory to God, glory, oh praise Him, hallelujah. Glory to God, glory, oh praise the name of the Lord. Bless the Lord, all ye works of the Lord. Praise and glorify Him forever. Glory to God, glory, oh praise Him, hallelujah. Glory to God, glory, oh praise the name of the Lord. Ang Ginoo mana kaninyo. Kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Imayaman ikaw, O Ginoo. Usa ni anak higayon may daghang kubrador sa buhis o makasala nga miadto kang Hesus aron pagpamati kaniya. Unya ang mga Fariseo ug mga tutudlo sa balaod nabagulbol nga nag-ingon kay tawhana nag-abi-abi sa mga makasala nagigsalo pagani kanila. Tungod niini misigilong kanila si Hesus sa usa ka sambingay. Pananglit may usa kaninyo nga dunay isa gatos ka karnero na wala ang usa niini usa may inyong buhaton. Iyang biyaan ang kasiyam-siyam dito sa sisibanan, pangitaon niya ang nawalang karnero hangtod nga kini makaplagan. Ug nakakaplag niya niini maglipay sa pag-ayo ug iya kining pasanon dadon pagbalik ngadto sa ila. Na iyang dapito ng iyang mga higala, mga silingan, miingon siya, maglipay kita kay ako nakaplagan ang nawala akong karnero. Ingon usab niining sultihan ko kamo, nga mas dako ang kalipay dito sa langit tungod sa usa ka makasasala nga nagkinulsol kaysa kasiyam katao nga mataro nga wala magkinahanglan og pagkinulsol.
Upananglit usa ka babae nga may napulo ka tagsa kadako kawad anong usa unsa may iyang buhaton. Magdagkot siya mga suga nya manilhig sa iyang balay o iya kining pangitaon pag-ayok hangtod makaplagan. Ikakaplag niya niini, tago niya ang iyang mga sigala o mga silingan, miingon siya kanila, paglipay kita kay ako nakaplagan ano wala akong usa kadako. Sa ingusab niini sultihan ko kamo nga maglipay ang mga anghel sa Dios tungod sa usa ka makasasala nga naghinulsol. Si Jesus ipadayon sa pag-ingon, dihayo sa katawo nga may duha ka anak nga lalaki. Usa ka adlaw niya na, ang manghud miingon sa iyang amahan, tay, hatagin ako sa tanan akong bahin sa katigayunan. Busa, gibahin sa amahan ang katigayunan, tali sa duha niya ka anak. Tapos sa pipila ka adlaw, gibaligya sa manghud ang iyang bahin o bilangyaw siya sa layong dapit. Diin giusika niya ang iyang salapi sa mga kahilayan, hangtod nga nahurot ang tanan. Unya, miabot ang usa ka dakong gutom niadtong dapita. O gihatod siya ngadto sa pagkawala na gayoy nahot. Busa mialagad siya sa usa sa mga mulupyo niadtong dapita. O gipadala siya ngadto sa iyang uma aron pag-atiman sa mga baboy. Tungod sa kagutom, but-unta siyang mukaon sa bunga sa kahoy nga gilawog sa mga baboy. Apan way mihatag kaniya. Sa katapusan, nakaamgo siya sa iyang dakong sayop og miingon siya, nanubra ang pagkaon sa tanang sinuhulan sa akong amahan. Apan ako aniya, hapit na mamatay sa kagutom. Busa, mupahawa ako ning dapita, ug mapauli ako ngadto sa akong amahan, ug sultihan ko siya. Tay, nakasaha ako sa Diyos ug kanimo. Dili ako angay tawgon nga imong anak. Isipan na lang ako nga usa sa imong mga sinuhulan. Busa, milakaw siya ug mipauli ngadto sa iyang amahan. Apan layo pa gani kaayo siya sa ilang bahay, nakakita na ang iyang amahan kaniya. Naluoy siya sa iyang anak ug midagan pagtagbo kaniya. Ug unya migakus ug mihaw kaniya. Ang anak miingon sa amahan, tay, nakasaha ako sa Dios ug kanimo. Dili na ko ang tawgon nga imong anak. Apan ang amahan mitawag sa iyang mga sulugoon. Dali! Mingon siya. Dadangari ang labing manindot nga biste. Ug isuloob kaniya. Sulubi og singsing ang iyang mga tudlo og sapatosi siya. Ug kuhaa ang linami nga mga nating baka ug ihawa. Kay magkumbira kita. Kay kining akong anak namatay na. Apan karon na buhi. Nawa siya. Apan karon hikaplaghan na. Busa, gisugdad nila ang kumbira. Ninihigayon na, dito sa uma ang anak nga maguwang. Sa iya ng pagpauli, ug sa diha, nga duol na siya sa bahay, nabati niya ang huni ug ang mga panagsayaw. Busa, iyang gitawag ang usa sa mga sulugoon ug iyang gipangutana. Unsa man mo diha? Nitubag ang sulugoon. Ang imong manghod mipauli na. O gipaihaw sa imong amahan ang linami niya nating baka. Tud kay nahiuli na nga maayong lawas ang imong igsuon. Nasubo pag-ayo ang maguwang ug midumili siya pagsud sa bahay. Busa migula ang iyang amahan ug gialam-alaman siya aron mosulod. Apan mitubag siya. Tay, uno na aragot? Sud sa daghang mga tuig, nagsilbi ko nimo. Apan ingon ko sa kaulipon. Ug wa ko magsupak sa imong mga sugo bisan makausa. Apan unsa may mong gihatag ka nako? Wa gyud. Bisag kanding na lang unta to. Aron maglipay ako. Uban sa ko mga higala. Apan kanang imong anak na nag-usik-usik sa tanang mon katigayunan. Uban sa mga daotang babae. Ug sa iyang paghiuli. Imo may nung gihawan ug linami nga nating baka. Ang amahan mitubag. Dong, ikaw kanunay, uban ka na ako. Ug imo ang tanan kong katigayunan. Apan gikinahanglan kayon nga, magkumbira ug magikay ta. Kaya ang imong igsuon na matay na, ug karon na buhi. Nawa siya, ug karon,
Ikaplaga na! Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Usa ka eksperyensya nga nahitabo sa ako ang pagkapare, no? 42 years in priesthood. Nga doon ay impact kay sa akong pagkapare, mo ang konfesyon sa katao, di ako makaamgo ba, nga di ay ang kahum, ang healing power sa pagkumpisal o ang kahupayan ba. Yung mga ni ini ang istorya ba nga. Bahaman akong misa, niya, nagdali ko pa na yun sa padong sa Archbishop's Residence, kaya doon ay meeting, iba ni Cardinal Vidal. Kung nagdali ko, sa diha nga ni, sakay na ko sa sakyanan sa auto. May tao ni duol ka na ako. Ningon, Padre, gusto ko magkumpisal. Ako na siya malibaran ba? Kaya, mura kung doon naman tayo schedule, anak ta kumpisal unta diha. Pero kung sa matter of life and death, okay na. Ningon siya, Padre, matter of life and death ni. Ako ikupisal ka nimo. Well, nisugot na lang ko. Ikaramang usak ka diyot lagi ni. Mao, nagkupisal siya. Mintas mabuhagay niya yung mga sala, yung problema, yung kagulanan, yung desperasyon. Ako naminaw niya, yung ko sa gulingon, ayay, di mo niya madali. Kinahanglan magyod nga murug paminaw gini mo, kinahanglan gini mo gahinag panahon ba. You have to be there. Paul pa niya ningo siya, Father, mamagod ni, kanang I am at the end of the road kuno ba, wan agi say paingdan. Uga, wan say mahimo. Pero wan say mahimo di gyud, cannot do anything. Gani po pa niya, nagsakay siya sa jeep, nga, wa sa hibog asa siya buho, maadto ba, murag, ambot, ningon siya nga, ngita siya, adto ba siya sa, taytayan mo layat, paligis ba siya jeep, basta ningon siya, wag yun, surrender na siya. Natupad na siya sa driver, niya ang driver ba, tupad niya, nikalit panguros ang driver, tanaw siya sa driver, o niagi di simbahan, ang driver, manguros man di agi simbahan, o bang driver, kita sa simbahan, nga nakita niya ang krus simbahan. Niya kato, ningon siya, nanaog siya, ningon siya, na simbahan. Nangita siya pare, bautong naabot siya, diha ka na ako. Kupisal siya. Magsoon, saya na pagkupisal, ako yung makita sa iyang mata ba? Sabi nga, sinultian niya ba yung hopelessness and helplessness yun. Yan, nakaparatag yun mauni. Nga, dili ko, ang problema ba, muro ko, wako ikasulti. Lisod ang problema ha. I could not say something yun. But it was just listening and naminaw na yun niya. Humas pila ka oras, abi na ko pila ka minuto, oras naman to. Naka oras. Yan, naminaw ko niya. Siya, ningon na siya, 2 hours siya. Padar ka ng salamat kayo, salamat kayo sa iyong panahon. Salamat kayo sa imuhang tambag. Yan nga isa blessing. Yan siya, dibati dyan ko kahupay. Pag nakaw niya, nung ako, kung saan akong itambag ito, ha? Nga, wa dyan ko kasulti. Wa ko kasulti, I could not remember saying anything, but listening. Di na sabot sa kunang-huna, diba?
usa ka wise man ba. There are sometimes in life, the best advice to a problem is to listen, and listen. Uminaw lang ka, na make him feel that he's important. Maminaw lang ka, he will come. Miracles can happen. Naminaw mo sa Ebanghelyo mga igsoon, ako natandog ko sa kinibang prodigal son ba, nga human siya, nakatilawg, tawag na to, marag gaba ba, biya siya sa kamahan, kabangbuang siya, nagutom siya, napobre siya, napunta sa babuyan, pero nakaamgo siya, tawag pagbalik niya, no? Pagbalik siya, pagkita yun sa amahan, nibalik na siya, kung siya sulti nga sa Ebanghelyo, amahan, pagkita siyang anak, why sulti ha? Midagan, migakos, sumihawak. Why sulti amahan? And that was enough to make the prodigal son feel nga, gidawat siya, gipasaylo siya, nga siya patay, buhi na siya, o siya anak na sad. Pakapin na itong ingon nga, sapatosin ni, bistrihin ni, pakapin na itong rehab. Pero, diha na. Nadawat na niya yun. Ang gitawag na ito, diha na sa gakus, kindness. Baga mga isuon, kini nakatandog anak ko ba, layo pa sa sakramento sa kumpisalan, bitaw. Ang kini pagkumpisal ba, gitawag man din gitawag sacrament of reconciliation, sacrament of penance, conversion. Iba ba ka? Now I realize, kini siya sa sacrament of listening. It makes me feel ba, just being there and listening, somehow healing happens. Kaya nakabatikod ko, kadaghanas mga pisal mo. Of course, mga isla kapasilo sa mga sala. Pero, kasagaran na ngayo o kahupayan, kapahungawan. Unya, matigdan ako, kadaghanas lang mga problema, nga isulti, hibaw na silang tubag, hibaw na tubag sa solusyon. Mahungawan lang ka. That's why dako nag-impact sa kapare ba, there is kining ito paglingkulas ko pisala ko kaminaw ba, God is in control. You just have to listen and make things happen. He would feel nag-embrace ka niya o iya kang ayuhon. Sa lain bahin, ang kini prodigal son ba, kung atong panaminan ni sa bitaw, kita maka-identify gusto kaugalingon din kinsa mo gud din nga mawa mo turn away, wa mo kitawag na to mahisalaag ba sama ni ining prodigal son nga magtuma siyang gusto, kuha niya kaptangan, nagpatuyang siya, matungod sa patuyang niyan, nagabuang-buang na noon niyang kinabuhi. Pero tanawa unsay metabo. Kita kinsa man nato dinhi kuno ba nga nagtumas tong gusto din na mutuman sa tong maing tambag ug unsa pa unsay natabo nato. Kaya itong mga bisyo, kinaga itong kabangbuangan, tungkol sa itong pagpatuyang ni sa ito ang kaugalingon. Nasilaag ta. Pero sama usab, sa kitawag nato, sa prodigal son, kita unta sa Gyud, no? Makaamgog sa kita. Nakaamgog biya siya. Nga unsa di ay kabo, maayo ang iyang amahan. Unsa dito kahintay nga nindot yung kaayo, mo ingon siya, sa balay sa kong amahan, dunay daghang pagkaon ug iyang amahan higugma kaniya muna unta will always be makaambo unta gitay sige unta gyud bisag usa ka makasaha ba nga atong Ginoo pagka mahigugmaon nato pagkapasayloon nato will never reject us. So this should be reason that wa gyud sa unta nga di kita mobalik sa Ginoo, di kita balik sa Ginoo. Unya ang igsuon nga unta kini pagkaagka to ba to turn towards God. Mubalik niya. Sa mga prodigal son ako siya, nakaamgo siya, niya mubalik ako sa balay sa akong amahan. Niya, dito, sa pong niya, siya niya, nakasala ko kanimo o sa Diyos, nga isang pasaylo. O siya,
gipasahilo. Mura ba, mga igsoon, may salaag ta, pero makaamgot ang gimahal ta sa Dios. Pero, di man yung unta, sa mas madigalsan ba, bisa sa mabalik ta sa Dios, makinulsul ta, nalabaw tanan, nagitaw itong di tawag tangang paglaom. Parang itong duha ka, igsuon nga, gitughang ba, kaya dis-adis sila. Niya, ni surrender, pero nabalik yung bisyo. Pag nakidakop sila, kaya, grabe mo ito, ipakauwa mo ito, gibutang ang ang agtang, Shabu takers, Shabu tigtulak, Shabu user o dealer. Murag isti gibutang ba? Muna ang duha kay suon, bagkuman ana ang usa ni lakagyo kay bugal-bugal ko na wag stigma para niya. Mura nagtago-tago siya, di siya kadawat, so nagpalayo siya. Ang usa lahi, nagpabilin siya, pero nag-usab siya, nagminuutan siya. Muna sa diha, niabot ang panahon, dugay nga panahon ang hitabo. Nga mga tao, nahimangutan ng utana, unsa man ang kasugan ng isti na asihang agtang ni ang mga tao, kung sa itubas mga tao, ingon, kanang isti mo na short form of saint, abbreviation, Santos. Santos na siya. Mga igsoon, timani nothing is possible with the Lord. Bisa usa ka makasa, tanawa atong Ginoo na higugma, tawag ko siya gud, ay mura siya magbalantay nga nangita natong mawagtang ta. Mura siya atong babae nga nawagtang nga usad ako nga diin gipangita gyud ta mas ginhawa. Labaw tanan siya usa ka mga naghuwat kanato. We will have no reason to be lost. Ug gimahal ta sa Ginoo. Unta di ta magtago-tago. Mapakita ta sa Dios, balik ta sa Dios. Amen. Nagato ako sa Dios, samahan magagagahom sa tanan. Magbuhat sa langit ug sa yuta. Ang Jesucristo yung anak kabugtong Ginoo nato. Panam ko sa lalang sa Espiritu Santo. Ganak ni Maria nga Birhen. Isa kisugo ni Poncio Pilato. Ilan sa krus na matay gilubong. Mikunsad sa mga minatay. Itulog kaadlaw na banhaw. Misaka sa langit. Igrigo sa tuo sa Dios, amahan magagagahom sa tanan. Ito mabalik siya, upang sa buhi o sa mga minatay. Nagtuwa ko sa Espiritu Santo, Santa Iglesia Katolika, kabitan sa mga santos, kapasiluan sa mga sala, pagkabarnaw sa lawas, sa kinabuhing dayon. Amen. Sa tumang kahinangob, midagan ang amahan, umiga ko sa iyang mga usikong anak. Pag-apo kita nga tustong langit ng amahan, kan sang gugma walay kinutuban, parang tanan niyang katawhan, mudawat sa iyang kaluoy, ug sa ingon mahinluan sila sa ilahang mga sala. Yung moingon kita, maduloy yung amahan, dungga kami. Alang sa mga pangulo sa simbahan, nga magmalahotayon unta sila sa ilang pagpangita sa mga nawngawala nga karnero ug makanunayon sa ilang pagpaambit sa gugma sa Dios. Mga muyo kita sa Ginoo. Maluloy ang amahan, dungga kami. Alang sa mga nagdumala karon sa atong nasod, nga sama sa mausikong anak, makabig usab unta sila ngadto sa pagtuo kang Kristo, ug musangyaw pinaagi sa makanunayong pag-alagad ug pagrespeto sa dignidad sa matag Pilipino. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa mga anaa sa kangitngit tungod sa sala, nga makakaplag na sila sa kahayag, pinaagi sa timos nga pagbag-o ug paghinulsol. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang kanatong tanan, nga makabaton unta nato ang pagkamapasayloon ug ang pagkamahigugmaon sa atong mga kaaway, sama sa paghigugma ug pagpasaylo kanato ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang kang Monsignor Trinidad Silva, nga karon nagsaulog sa iyang adlawng natawhan, nga diha sa atong pagpasalamat sa iyang tiunay nga pag-alagad sa katawhan sa Dios, ang Ginoo nga maghahatag sa gasa sa kinabuhi,
pagadaygon usab unta sa tanang katawhan. Mga muyo kita sa Ginoo. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot Obispo, nga mabayaw na sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Alang kalila nga nakasinati sa hinanaling kamatayon, tungod sa kabangis sa uban ilabi na kadtong nalakip sa trahedya sa Davao sa miaging simana, nga unta matagamtam nila ang walay katapusang kalipay uban ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Amahan sa kaluoy, gipadala mo ang imong bugtong anak aron ang mga kasasala, mahiuli nga na kanimo. Kalinghogi ang mga pag-ampo nga among gihimo alang kanila, mga kinahanglan kaayo nga imong grasya, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So mag-ampo kita kining sakrifisyo dawaton sa amahang magagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo sakrifisyo gikan sa mga alang sa pagdayeg paghimayon sa iyang ngalan. Alang sa kapuslanan sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo patadinghog yung mga pag-ampo sa imong katawhan. Dawatan mo mga halat. Ang among sa tagsa kapagsimba magdala untag kaluwasan alang sa tanan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Ako nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Amayong matarong. Sanctus nga mahan Diyos tunhag magkagagahom sa tanan. Ang ayong matarong gayud. Nga magpasalamat kami kanimo. Kanunayog sa tanang dapit. Pinagi ni Jesucristo among Ginoo. Kaysa tungod sa kaluoy, sa kasaypanan sa katawhan, napakatakos pagpakataw gikan ni Maria nga Birhen. Nagpasakit siya sa krus, ug giluwas kami niya gikan sa kamatayong dayon. Ug siyang pagkabanhaw,
Mihatag siya kanamos kinabuhing walay katapusan, uban kanimo hangtod sa kahangturan. Busa uban sa mga mga santo sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog silang way kunong nga pag-awi. Santo, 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 Ginoong Diyos sa kadahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kahitasan. Gusto mo rin sa nagkasantos, padalay mong espiritu ng pagsantos ng mga gasa, aron mahimo kinialang ka namo, nga lawas sa dugo ni Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kagalingon mikuha siya og pan, masalamat kanimo mipikas, ug mihatag nining ngadto sa iyang mga tinun-an, ug miingon, dawataken ninyo nga tanan og kanaa. Kay kini mo nga akong lawas, naitugyan alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, ipasalamat din ang pag-usap, mihatag nining ngadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini panginom ka mga tanan gikan niini. Kay kini mo ang kalis sa akong dugo, bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga giula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron mga sala mapasaylo. Buhat ta kaniya ron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manluluwas sa kalibutan nga nagtubos ka namo, pinaagi sa imong krus ug pagkabanhaw luwas sa kami. Paghandos nga matayon pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahan, ning paans kinabuhi kalis kaluwasan. Pasalamat kami kanimo. Ito kaimo kaming giisip nga ngayang nga matubag mo alagad kanimo. Imo kami nangalawat sa lawas tugo ni Kristo mahiusa sa Espiritu Santo. Inunumigin imong simbahan sa tibuok kalibutan. Mahingpit kami din sa gugma, uban ni Francisco among Papa Jose among obispo sa tanang mga pari. Inunumigin sa mga igsuong nangamatay. Malaom mabanhaw silang tanang nangamatay. Dahil pagsudong sa kahayag sa imong naong, kaluy kaming tanan. Imo kami ang iyang makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ginahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles, ug sa nakatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo kang daygon, amo kang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, diha kaniya, gihatagan ha kanimo magagagahom nga mahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog himaya hangtod sa kahangturan. Mag-ampo kita sa amahatong gamito ng mga pulong kitudlos ng manunubos. Amanamu, nganak ka sa mga langit, pagday ko ng imong ngalan, umabot ka na mo ang imong kingharian, matumay ang imong pagod, dinhi sa'yo
Mga kami ginuwi mo kaming luwason sa tanang dautan, at agi kami sa kalinaw ning panahona. Tinabangan si mong kaluoy, malikay kami sa kanunay malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Kay mo man naging harian, ang kahumugang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo din kas mga apostoles ang kalinaw ibiling ko kaninya, kung kalinaw ihatag ko kaninyo, ay tanawa mo mga sala ko rin pagsalig sa imong simbahan. Sibo sa imong kabubutong hatagi kami sa imong kalinaw kahiusa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Pakita pa nag-inig sa unay. Sa Dios sa gawagtang salas kalibutan, bulahang katong gidapit sa bangkete sa Ginoo. Magampo kita. O Ginoong Eucharistia ay imong gihatag ka nang mag-agag unta sa mga hunahunag mga buhat. Ay imong Espiritu magtutungta ka namo sa dalan nga na kanimo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Magampo kita alang sa mga magsuong masakiton. Langitong Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus. Ritudlo ang birtud sa pag-ilob diha sa kasakitan.
Dungga mga muyo, nga mong gihalad alang sa mga sakiton. Hinawag na nag-antos tungkol sa sakit o balatian. Magkaamong gigipili siya, pero mahimong santos. Ang iyang kasakit, mahiusa sa kasakit ni Kristo, alang sa kalawasan sa kalibutan. Kini ang gipangayo, pinagi sa mong Yesu Kristo, imong anak. Nga buyog hari ubang kanimo, diyas kahiusa sa Espiritu Santo, Diyos hangtod sa kahangturan. Amen. Ato ang pagpasalamat sa atong choir Good Samaritan Choir, ang San Vicente Parish Catechetical Ministry, Couples for Christ, Orhelio Chapter, CWL Naga Parish Unit, President Emma Mantalaba, Vice President Linda Largo there, CWL Santo Rosario Parish, President Emma C., and Our Love Pauline Co-operators, uniform and non-uniform personnel of the Police Regional Office, 7 led by PC Superintendent Nolik Gasmin Talinio. Atong offerers karon APC Tess Wilwaiko, APC Saring Humawas, Hiner and Virgie Aznar. Greetings to our YouTube viewers, no? We are seen around the world now karon. So mga sagito we receive feedbacks. Of course, atong greeting ni Eddie Aznar and family from Florida, USA, Helen and Edward Berg from Australia. Of course, I would like to greet Mr. and Mrs. Paulino Soco. Is telling us that nagsimba gid sila, mura gani mo sabat gid sila, mo answer gid sila, mo luhod gid sila, and they're really praying. No? And we are praying for you. Sa mga igsoon itong nagsimba gid sa television, we are praying for you. Daghang salamat sa inyong pagpahimos ng Santos nga Misa. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manalangin ng Diyos magagahom sa tanan, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Tapos ng misa dahil ninyong kalinaw o gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos! Nakambahan kita karon, mga anak sa Diyos. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Thank you, salamat. Pray for me. Katawar ba? Ano di ay? Sige ka lang pangalawat. Uy! May kumpisal-kumpisal. Time para good. Diin makaatong panahon nga gipasabot ni Monsignor. Nga bisag dili ka makakumpisal, pwede ka makalawat. Wapatingali ko na tao. Nga garaw-raw raman tingali ka sa simbahan. Ay, ako gitiman na ingon ni nanay, kung dili kuno ka kakumpisal, dili kuno ka mga lawat. Pero sige magkagpangalawat ang mga kumpisal-kumpisal. Uy, nakakumpisal sa din taon ko, uy. Kano sa? Tumiaging mahal nga adlaw. Pero ako, basta, hindi ko mga lawat basta dili ko kakumpisal. Labi na, katulad nakasa ako nimo, wag ko nimo pasilo, may text ko nimo, wag ka mo reply. Wow. Sunod, may text ka na ako, nangayo kaglod, gibadan na kaglod. Yan, may text ko kay basi may pasahilo na, may ingon, who you? Wow, ha? Uy, kamayos na ni mo. Nindot, eto mo text na ka, ikaw, wakahibaw ka na ko, wak kumana na ng mangayo ka pa sa hilo na ko pinagig-text. Uy, uroy, kung panalitan, uy, ga-text-text ka niya, nagayag pa sa hilo manima, nagakagut yung ngipon niya, nagkusmo ka, nagsik panghusmos talagot. Nga naman lagi. Mas mayroong nakas akong tubangan, nagayag pa sa hilo, kay makita na kong dagikan, bagyo na sa imong kasikasin, makita mo na kung sa imong reaksyon. Nga, nga naman lagi ito, kuban lagi nga, mangayo, mag-sorry, mag-kumpisal, alam mas Facebook. Time para good. Mao day ni, tungod kay mo imo ka, imo kong ingnon nga kay high-tech na, pwede na ka mo text-text imo papangayag pa sa ilo. Unsa may buti pa sabot nimo? Ang imong kumpisal i-online nimo.
Or mo mumpisal ka ni mo senyor through phone? Wow. Ay, dili, maubitaw. Gawa dyan ko mga lawat, kaya wag ko kakumpisal. Dili, bakit pwede mo kalawat ka, wag ka Mura na kakumpisal. hura-huna. Diin man, gipasabot na lagi nagmonsenyor. Ay, dili, lagi pwede. No. Hala, sige. Ato na lang rin pangutangan na kung unsa yun ang tinuod. Ikaw, Linda, sa tuon mo. Nate. Sige mo magkalawat daw. Ano may kumpisal. Ay, tinuod. No, sugo sa simbahan nga, mangumpisal kita, at least once a year na, pero at least yun na ay, no? Pero karang, naay panahon nga kinahanglan kita mo kumpisal una mo kalawat, kung naatas sala nga mortal, na mo kumpisal kita ni ana, no? Hindi mo ito makahimo, na naata sa kasuko kaligot-got, lagot niya mo kalawat, na masunog katong dila ana sa hostias, no? Pero karang gitawag ito, mahimutang mo kalawat, bisag dili ta siging makumpisal, dahil pang atong sa, mula lagi ito noon, nangusi, tadiha, mula ginamay ba, no? Na, kalawat ka, muhat na, mag-ampo lang ka sa paghinulsol, pangagpasaylo sa mga sala ba? Unya, himo ka mo kalawat ka. Pero dito ito kayo na nga, imuha ng himuong gitawag ito, once in a while, no? Once a month ba nga mo kalawat, mo kumpisal ka, kaya kining pagkumpisal good, mahimo man nga tungos pagkumpisal nimo, makadawag kang indulhensya. Nga ka ng mga venial sins, ikadugay, malig-on ka pag-ayo, unya ikaw, kay malig-on ka, mas ma-perfect ba, ma-control nimo, mapasaylo imong mga sala, unya, mas mapapas imong venial sin. So, more grow in sanctity ka. Kay kining pagkumpisal, makapasantos mag-isip nato ni. Muna nga, importante na, no? Nga kalawat ta, ay lang kay kada kumpisal, kada kalawat kumpisal ka. Pero ginagmay lang si juga kalawat. Ay sa kada adlaw kumpisal kay mamatay pare ana. Go sa ganina siya. O ayaw para itugot ang online confession, text confession. Pero daghan na mahimong anyway makakumpisal ka in a sense, consulting kasi umong sa for advice, pero sa absolusyon na gani, no? Tambag na gani, face-to-face, gina siya. Paabot na lang, kumutugot ang simbahan. At the moment, ato yung paningkamutan nga kita, makakumpisal kay di mani, ang kumpisal, kapasaylos ng mga sala, nga labaw tanan, kini makasantos nato. Manlalaban ako sa buhing pan, manlalaban ako sa buhing